Nangutana, si Pedro, Ginoo, nagsugilon ka ba ni ining sambingaya alang kanamo lamang? O gitumong mo ba kini alang sa tanan? Tubag sa atong Ginoo, alang sa tanan. Kitang tanan sulugoon. But there is an understanding already that so many will not follow, will not obey the entrustment that is given to us as servants of God. Kita magigiyatagan. Lain-lain tag mga hatagikan sa Diyos. Sumala pa, ang giyatagag daghan, paninglag daghan. Ang giyatagag daghan pa gayod, paninglan. Usab. Sa daghan pa. To understand that there are those who have been given by God so much more than others. And they will be required with so much more than others. Lain-lain klases mga surugoon. Lain-lain nga mga tahas. Aban mulahan katong surugoon nga inikabot sa agalon. Nagtukaw, nag-andam. Saligan siya sa katigayunan sa iyang agalon. Aban ko ang surugoon, magbinuang, mamunal, sa kauban niyang mga surugoon, magpalabig kaon, o inom, maghubog-hubog, o unya, mubalik ang agalon, usan ninakaadlaw, nga ang surugoon wala magpaabot kaniya, o sa panahon nga wala niya hibaluwi. We know about this one. Kadaghan sa mga nagbisyo, surugo na sila, nagbisyo. Na babae, malahubog, sugarol. But they do not know when the hour when the master is going to come. And they will be required. Karon bitaw, gisaulog nato ang paghandom, usab nila ni San Juan sa review, o San Isaac Hugis. Mga pari mahiswita ng adto dito sa North America. Ang usagi atsa sa tumahok. Ang uban gitorture. Lisod. Grabe kaya ningon ko. Tagin giga sa pamaagi nila sa pagsagyaw. Mulata silang gatusan ka kilometro. Aron mo adtos lugar sa mga Indian. It took 6 years. Unong katuig aron nay usa kabuok magpabunyag. Usa kabuok magpabunyag. Unong katuig una nay nabunyagan usa kabuok. Disod kayo, grabe kayo kay baga kay snow, kadadagod. Lisod kay sanan, way pagkaon, way kailaw, way kapadulngan. Nya si kupon pa ka, kulatahon pa ka. Torturon pa ka. Gipamatay. Tungod sa ilang kaisog. Giabrihan ang ilang dughan o gikuha ang ilang kasing-kasing o gikaon ang ilang kasing-kasing kay mo'y pagtuo sa mga Indian na kung imong kanon ang kasing-kasing sa katao, ang iyang kaisog mubalhin diha kanimo. Not easy. Not easy to evangelize. Munang daghan kayo ang mada tungod sa sakripisyo sa dugo sa mga martir. Karon naragyan atong silingan.
mura og isi-isi lang ta sa atong pagtuo. Ang atong pagtuo dili na nagkayo-kayo sama ni atong bag-o pa ang gitukod ang simbahan. Atong apil sa atong mga pag-ampo, daghan na kaya natong mga igsuon nga bugnaw kay silang pagtuo. Abi nila og ang pagsunod ni Kristo sayon. Kinabuhi oy, ang pagsunod ni Kristo, it is about life. And it is about sacrifice. And it is about desire. To desire to love God, to desire to serve God, to desire to evangelize. O kani sila si John de Review, desire to become a martyr. Hatagi ko sa grasya Ginoo nga makaambit ko sa imo kasakit nga magpakamatay ako kanimo, alang kanimo. And he died. Ginoo tabangin nga mutubo ang among pagtuo. Tabangin usab kami nga mutubo ang among paghigugma kanimo. Sa ngalan sa Anak, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Manindog. Pag-abot kita samahan